Kamalita mo ka din ay. Uli nanti ka sa buhol ba? Uli, kasi problema. Awan. Malbangaan na ni. Mura lagi di. Kami dari sa kan guys. Lungsod sa kananay alkoy kay nita mig nabibalik dyan nga bulang mo. Kay lami ka ano ka ng kuan guys. Dinangag na bulang mo. Sura mi dari sa ilang kuan. Merkado ka dito sa dalagit kay Waman. Mao lang maghag na dani. Madyo lang magsisag na dani. Kay higlaw na kukaon o dinangag na bulang mo. Gusto ay nagutad yan. Tanong mo lang degni nga wala baligsa. Ang merkado mo na. Ano sa Midari guys. Ini sa Midari kuan. Majuhol. Majuhol tagnapi kuan dana nang isa. Talagang mas day wala na nasuot. Magmasa di ay ko. Branout po dani? Kanan mo. May kuan guys, kurente sa dalagit branout. Nja panghapon balik. Ay snip ni tagmerkado kaway kurente. Ang gamay ng merkado. Wala ni. Nay ko ng sabi. Ano pag nabibalang mo? Dili sa pikas ko na lagi. Nasa pikas. Mga buwara naman. Hari ko nuta sa kuwan. Tumoy. Wala may baligya. Nawa. Nasa. Nawala. Dami akan. Dalagit. Dako pag merkados dalagit kay sa danin. Dito oh. Kuha. Gulay lang mo. Kanin lang mo. Naay balangoy sa mga dito to. Kasam lang mo. Nagisod sa sako. Hindi balangoy. Ano di ay? Walay balangoy ah. Ay te. Wala. Kamote. Ano ba yun? Gabi. Oh, may balangoy. Gabi raman. Nita tag balangoy. Gabi mo yan dyan. Wala ka. Wala. Kamote di ay. Hindi dahil ko. Balangoy mayroong gipangita. Balangoy gipangita. Kamuti mo yun. Yan dyan. Kamote ka niilisan ng kamote. Uli na lang kong buloy. Kaya naidaghang bulangoy dito. May daghang nangka. Hindi sa bulangon guys. Nawala na may bulangon. Ay, ito mga market danoy. Di man kompleto baligya. Ulit ninyo ah. Muli na lang kong buhol. Kaya naidaghan ditong bulangoy. Ano pa no? Andiya sa man ta nga. O man ta kita dani. Majuhon. Balik mi dari spawn guys. Sa dalagit. Masignay kuan ba? Nabi, okay. Majuhon. Ano? Gabi man na. Hindi na. Nanapog ko. Singkamas. Singkamas lang malakas.
Ha? Ito, kamuti. Dari ko no. Kakak kamuti po. Kamuti manggihapon. Kamuti, way balangoy. Ano? Ito lang yun. Bison. Ato dito sa tumoy. King kamuti. Tapos kamuti. Ha? Bigyan kamuti mo. Ano ka naman kamuti o may balangoy? Asa? Ito. Gabi? Wala akong naligyan na siya. Kamuti lang yun. Puro manggisol. Mama. May balangoy, nay? Ha? Bernes na? Wala man? Bernes ra kuno ni balik jo. Wala man isang tuktok. Vamos, sir. Eh, tagi Masaya. Put man ang ipangita. Put. Ano nilang wala yung ipangita? Ngitag mo wala. Ngitag na ah. Hala tay saging na puwa. Ayaw di man na mo gang ipangita balangoy mo yang ipangita. Hilaw pa na. Kapoy na lang kung nilakaw. Wow. Patawa di ay warba ko na dipay. Kapoy lakawa. Dito na siya kayo. Nalamagang. Bakit ano kayong lakaw? Kapoy na lang kung sinusuri-suri wa kapalit hala. Luya siring mo ilami kay giyang tulog. Ito ah. Kapoy na. Ilami kay giyang tulog. Kamuti o karlan kuno yung may dinaghan oy asar pag bulangoy. Asar pag bulangoy gawa man sina maligsag bulangoy. Diba tin bulangoy karon? Wala na kayo mananong bay. Wala naman ha. Pero di nang itra sa una. Hindi na tayo. Kalitis mamagpan. Wala naman. Ano di ay? Kusing na pa. Hi guys, dyan na miss bye guys, nakauli na mi. Wa may kapalit sa mga gipangita. Paita. Petita. Sa mangita. Put ko na isda. Dayon. Ito pa to? Bulanghoy. Siya na mura na wala naman sa earth na oy. Andiyan ngit-ngit trabaga di dari kay way kuryente karong adlaw guys, pangalasing ko mobalik. Wala yung isda, pabalik-balik, halos na naman kada adlaw nga na isda. Mukhaon tag laing isda di ta makakaon kay wa. Makapuol lang isda baligja, wala may lain, puro ray nga to. Kuya, sakit ba yung masukura yung... Andiyan magluto na lamang ko kuan guys. Pitsay ang butangan og kanang kuan tuna. Iyan na, ano na, quiz. Ngit-ngit ni nga mga bahay kay way kuryente karong adlaw. Hindi pa nila lasing kong balik. Luto na lang ako dani guys na century tuna flakes and oil. Oh, ni palit day ko kuan guys at Sara di ah. 15 pesos. Bawag lami baka na. Hindi Chinese pitsay. Kanina lang may ang luton guys, Chinese pitsay o kanang century tuna yang sidanan sa paniudto. Kay ganihang buntag na malit rami og kanang kuan luto na daan pang tubuan kog daghang bugas na nanubo. Daghang nanubong bugas sa kuan guys ang naungbo noon sa ni. Ani pang bugas-bugas man ko. Magluto sa ako guys. Alam may ang lutoon gulay.
Ngit-ngit, kaya may kurente. Pagbutag lang para lang. Limbarok ay guys. Way suga. Hayab diha day, nangipit kayo. Sigaro na lang magmatar mayag. Kumana na tag-iwag kwan guys. Pichay. May paano pagtimo ma? Kasi alas mamas kwan guys ng TV. Kita ng TV. Busy man ko sa akong palabas. Hi! Tayo ko nung hindi makita. Tayo ko nung Busy sa tindahan. Busy man ko sa akong tinda gamay. May to diha. Ano siya ng TV. Masahe na lang makitas bra. Ato nang igisa guys. Ato na ning igisa ning kwan guys house. Sunod na to kwan guys. Bujas. Ito nang siga nga rin magka. Tinay ka dug siga. Nangunog yung Ang gala na to. Useless naman ang bit-bit parang kahinig siya. Sunod na tong kwan guys. Tuna. Tuna nga kwan guys. Next sa Noel. Nandya timplahan na tagnor si Sunil. Hindi siguro masuod na, Bi. Hindi, kinuwigyos naman eh. Munsa? Muhigyos. Medios. Sana butitik yung medios. Maka, aram mo good ni siya. Hmm. Huwag kasabot kung saan ang muhigyos mo. Muko na pod ko no. Uyos ba? Oo. Ano problema mo sa suga? Nanaaman ka po. Ayun Ano eh. ka dani nga gilutok ma? Pitsay nga na ito na. Tara, kana. Ano din si Gus mama? Tara, daghanang back up kayo guys. Parang nag-shooting. May kay na kay suga nga ingana ma. Ito na nila daw. Burn out mo man yung suga. Huwag mo akong kausapin. Kita man akong kasapin diya. Kita man. Mamalik ko kausap. Kausapin mo yung sarili mo. Kasanti laman og lamig ba? Nagluto, may lami. Ang dali ara maning hanap pag imong suga ma. Kauras man na ang buwan anak. Murag duha na kauras puno ba to? Lami ka ni sausaw asa ra man tong asin nga wanag ipalabay. Ay, nabasag tubig. Pasag tubig. Nabasa lagi tubig na natapunan. Grabe ka sausawan. Uy, sausawan. Ako bito tong gitabi niya. Natuluan man siguro to kay nagpilit-pilit naman. Lami to sausawan butang nagsuka. Pwede man gud nay kuan dia oh. Na may asin dia din na puy. Kuan ra man to asin og kanang sili. Ito na po. Nasa ko na po tiyo. Ito na po. Ay, lang to nun. Nabasa gilabay. Nabasa. Nabasa dari ra pud di ba nang mabasa. Nakuha ng tubig siguro to. Ina lagi mong gilabay pa sumangil lang kinabasa. Kabrason. Nasa ko na po tiyo. Sialan. Kay grason. Sialan kamanday. Nung nagpasumangil pa ka nga. Ha? Basa bisa gilabay. Ilabay. Basa. Sialan manday. Sili ka suko. Naparabay bangaan dito usab eh. Ay, giko na buti day. Ay, glapa be. Lami na. Tanan ka. Labtonon ko nung ko. Labtonon ko guys. Gilabay. Wala ko gilabay, nabasa. Ako na lang gilabay. Kung mo dito na ka nga ng gilabay kay. Ako lagi yung gilabay kay nabasa lagi. Nagtubig. Nabasa. Nagtubig man. Sa kuno tiyo. Noon sa noon ni siya eh. Wow, humuta. Nakagutom ah. Wow, kapaya. Tan ka ta ba ko dalan gilabtan. Katong suka sa balot may lamyana. Katubang Oh, kuan. ang magasin. Ha? Asin sa balot? Dili mo to asin sa balot? Takloban na to dari gilabay. Bala ka diha, basta akong gilabay kaya nabasa naman. Abang di na ako ilabay nabasa na. Nagtubig na, Takloban. wala na may asin, nahimo naman tubig. Nangidon ta ka gilabay pa today. Ah, mananghid pa kunin mo siya, Alan. Ginanta kunin mo gilabay na pa today. Kuyawa ni mo good.
Basura na ilaw eh. Manangit pa ko nimo. Inan plan ko nimo. Kabaw na kang kona, manangit pa ka. Di masama na ako na puno mo masama. Basura dito. O siyempre, basa na to. Itagot siya. Hindi na nagradyo. Oh, ito. Ito. Ito na guys, maniuto may karong pagtaod. Nagkamaldita mo ka din ay. Iuli nanti ka sa buhol ba? Huli, si problema. Awan na tay. Murag di na dyan ako kaya tay. Magtinarong tag pangutana. Mura na mag-irong buwang. Huli, si problema, gihuli ka na pa. Kurang inos tatay niya. Ako sang agwantahon kamay. Huwag di na gyud magwanta. Antusa. Ano ko pangatao, pangasawa. Uy, ang tuso. Nara nagmakaantos ka di. Luya po na kugak kung ang tuso na luya na kay ko. Di ka kantos. Mo manggiasawa, antuso ni mo. Di tabay. Sa batasan si mga asawa, yung antuso, di ka maingon ka, nagkamaldita. Kamaldita matsinday. Pimilita na kay basig na nanay ko andi ha. Huh. Be, ug mausab ba? Ug nanay bata. Ug di gid mo sa binanag yung bisag nikawas ng bata, awa na. Yauli na nako na, di nako. Di, Nganong problema na nangyuli. nganong magantos man taon ko na. Kabutan na akong tao. Kainan ka mo na yung luwa. Oo na giwat ay sa. May pangontra permi ha. Kainan mo yung luwa. Yung ugasan day. Isa din mong gitanaw. Isa din pagtaraw ni mo kasi luto naman nagahang kuan, sudan. Kan na pugubi, loyas kameraman di mo lang pakanon. Luwa ka lamig. Hi guys, mga antagkuan guys, kapajas. Dana rin na magidugit gani ha. May punuan dana. Ay, ay. Pumatang nang mabay. Malipas mong mong. Hindi guys, sa katudi ay gusto mo atag sa Gcash ni Terry kay na sana na full limit naman nagijahang kuan Gcash. Pwede ra laman mo ato sa Gcash ni kuan guys, Florami. Tumukan mo po. Sabihin nung sa mukha bay. Pero sa mukha nila ako. Bandang damihan lang ka na ako ha. Yan ganun kagi mo kung iuling tatay ka maldita ko. Sige sa mukha na ikaw. Hindi mo na akong iuli. Hindi tagog ka. Ngayon galing kong di. Oh, ikay mong gibuhar. Kulong beses na ako nagadyo na ilabay ha. Pagpangutan na nasara, gilabay kinabasak. Ilaron pa tag nabasak. Sawa. Ay pag nanabi, huwag ko kasukad mangilad yung bay. Yung hindi ko nangilad ka. Sukad na puyog tawag ka mag-ilad. Kano sa kanina nangilad ka? Ang ka, nangilad ko. Anong nagawas na si mo ang papa nga nangilad ka? Siguro nangilad ka. Ngayon ka, nangilad ko na ko. Grabe. Ano ko nangilad? Mutbot. Hindi ka nabot mo ilad. May na spelling ah. Ang dami kayo suka guys ah. Suka sa lubi. Luto tama? Luto tama? Panyuto na, busog pa ko. Kanira may yung panyuto. Kanira may yung panyuto. Mukha ka naman kung hindi magutom ko na napag ka.